Hi guys, good evening guys. So nagtry mi og ukay-ukay, bisag ganang mo palit guys, pero kapoy sa jud no kanang mag-online kag ukay-ukay no kay halos di ka kabulok sa imong cellphone. Unya usa pa jud dili mo operate ang signal. Mag-loading pa jud kag maayo pa ita. Unya guys no, wala may tsura ang hawanan namo puti ng pagka daghan ng mga nuok. Hmm. Una. Mauna hitsura. Wala nagkadimao. Napa sa ubos. Na. Ini amo ang gi online guys, gi ukay-ukay ni namo kay daghan na kay mignuog diri unya ula gyapon gisuwag may payo ukay-ukay na lang no sobrato na lang ni siya so 150 na lang ni ang mga dress 150 na ukay-ukay ukay-ukay na ukay-ukay. So guys kisay ganahang mo palit ani among mga dress palitan na itaw ninyo rong mahali na ni rong wala na mi hipuso.